Bisan kung dili direktang apektado ang Subo sa pag-ulbo sa Bulkang Kanlaon, matud sa Office of Civil Defense Region 7, giawhag gihapon sa Talisay City Health Office ang mga talisaynon nga mas maayo gihapong magsulob og face mask, ilabi na kung adunay gipamati sa lawas. Sa miaging adlaw, subling mibuto ang Bulkang Kanlaon. Ashfall ang nasinati sa mga lugar nga nakapalibot ni ini. Apan gipasabot sa OCD7 nga bisan wala ra maapektuhi sa ashfall. Gitataw gihapon ni Dr. Ray Cesar Bautista ang pagsulubog face mask o uban pang protective gear. Ilabi na sa mga aduna na gipamati sa lawas o kaha sa mga gipang ubo. Aron kalikayan nga makatakod sa uban, ilabi na kung adunay tapok-tapok. May kanlaon or sa wearing of protective gadgets sa imong body is always good. Ang importante gid ba nga natay health awareness, natay health seeking behavior. Mo ato kag crowded nga lugar, you always have the priority of protecting yourself.